Gakoordinar ang Department of Public Works and Highways kung DPWH11 sa mga utility companies sama sa Davao City Water District kung DCWD, Davao Light and Power Company kung DLPC ug mga telecommunication companies kung telcos diha sa ilahang mga proyekto. Gibutyag ni Ortiz, DPWH11 spokesperson, kini aron malikayan nga walay madamyos nga mga linya atol sa implementasyon sa mga proyekto. So nagka-coordinate because sa pag-abot na sa implementation, labi na kay involve ang pag-improve sa drainage, makagod kita sa yuta. So there's a very big possibility na may gupod ang ilahang mga assets. So in the case of Water District, every time na mukalot nag-gate presence nila para silang mag-guide sa mga backhoe operators, sa contractors nato kung asa safe o kung saon pag-diskarte na dili maapektuhan ang ingana na ang ilang mga tubo. Gitataw ni Ortiz kung aduna may mga mahitabong insidente o maapektuhang assets tungod aksidente kining naigo, andam silang mutabang sa pag-ayo ni ini. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Rajman Aimee Genita, Tatak RMN.